You're still listening sa atong Vista Tambayan Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Vista Tambayan Radyo FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Vista Tambayan Radyo FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw dinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabalyo sa dadamit ko't nagpapaloy. Nawat o oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinag-iingan, lumadali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You're still listening with Best of Tumpty M Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Litsi kang anak ka? Nagpakaulaw lang ka sa tong kaliwat, bayot kang dako. Ay da, paghilom na tayo ay, maram sa di ka bayot. Oh, bay kukoy. Iyawas mo ra magdili madrawing na imong naong sa problema da. Lagi bay, dako lagi kong gasto. Papagyapon ko sugtas ng uyab. Ah, dako na kay gasto. Ah, sige. Luguson. Luguson. Imong mga anak.
Unsa bang radyo nga informati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Anchor Studio Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. Check this out, this is Puff Daddy. Hi, this is Usher. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Your one stop for non-stop hit music. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw gagawin mo sa mga sa atong radyo stasyon ang Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Gimingaw ako kung pinangka ko, labi na ikaw ang may katungo sa akong gugma. Kapait di ay kung mahilayo ang paghandumda o kahit waos ang mahimo ko. Handumon ko ikaw isag na hilayo, damgon ko ikaw bisan sa damgunan. Bakit-on mo ako, akong nagpangga mo. Kimingaw ako kung luhaday mahimo ug paghandom lang, kimingaw ako.
Handumon ko ikaw, bisag na hilayo, damon ko ikaw. Bisan sa damgo lang, pakitpon mo ako, akong nagpanggap mo. Kiningaw ako, kumakanimo, luhaday mahimo, kung paghandom na, kiningaw ako, kiningaw ako, kiningaw ako. Saksi ni ining kabulakan, saksi ni ining kalangkaman, ubos ni adtong dakong kahoy, dito matao ang imong kaluoy. Mitabon kadto ang kangit-ngit, kay gidat-uman man ang langit. Unya kalit mihilak ka, ambot ug ngano unsa ba, natahap ka sa akong gugma. Tuhi ko akong inibig, pagputlan ka ning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa, akong kasakit. Kun ang suga sa kapalaran, mapaong ngadto sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, aron nga imong mahandong. Mitabon kadto ang kangit-ngit, kay gidat-uman man ang langit. Unya kalit mihilak ka, ambot ug ngano unsa ba, natahap ka sa akong gugma. Tuhi ko akong inibig, pagputlan ka ning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa, akong kasakit. Kun ang suga sa kapalaran, mapaong ngadto sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, aron nga imong mahandong.
tabus kong gumba kanimo isa ko na ikaw ay ulungan ko ayaw pagpaantusan ingong mga kalimutan. Ayaw isang likuan kining pagbating lunsay ayawin taog tamayan kining tabus kong gugma kanimo isa ko nga ikaw day ulungan ko ayaw antusa kinggong mga Si Kitoy gustong musulod sa nightclub apan bawal ang mag-short. Nagkanayon ang guard. Sorry sir. Bawal ra ba ang mag-short? Sulod nga yung dancer nga naghubo. Ako pa kaha nga nag-short. Bistak Tambayan Radio FM is a non-profit online radio on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino dialect or to those who understand and speak Visayan language. Thank you for listening to our radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Matagabi pangandoy kaming dughang sama pinagakwintang pataling hugi unong ang pagpaantos dining dughang kabos nanumpa ka nga ako imong ulungan nisaad ka nga ako imong ulungan apan karon ay na ang imong gugma nalimot ka minahal ko nga lubang pangandoy ko ikaw upinalang ka sa adlaw nga tanan gihandom ka kining mga mata puno sa luha kay mong gisalikuan ang mga sadhan kay mong gisalikuan ang mga sadhan
kapalaran. Muhadla lang sa atong dughan, matnguni lang nga dili mapapas ang saata sa atong gugma. Bisan pa kung ang kangit-ngit muhabol sa duha ta ka langit, dan pagilang sa pahiyo mo ang gugma mo, maoy kahayag ko. Magkamunahan sa atong gugma, di bathala iamuma, dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanuntang tanang panumbata. Bisan pa sa kamatayon, ang gugmata way kamatayon, ipadayon tang pagmalipayon, awitan ta ang atong gugma. Pagkabulahan sa atong gugma, di bathala iamuma, dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanuntang tanang panumbata. Pagkamulahan sa atong gugma, di bathala iamuma, dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanuntang tanan.
In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Darling, gusto kong mangga, sugo sa bata. Niya, darling, oh, ang mangga. Hindi ko anang hinog. Hindi siya na to. Niya, oh, ilaw gining mangga ha. Salamat, ako ni pahingon. Sa hilong ako may kitagong pagbati kanimo. Nagkipasagdan kuman lang sa dugan panahon. Nahadlok ako nga mapakyas kining mga donggo. Busa ania ako kay kanimo magpaulipo. Sa hilong ako may gitagong pagbati kanimo. Nagipasagdan kuman lang sa dugan panahon. Nahadlok ako nga mapakyas kining mga donggo. Busa ania ako kay kanimo magpaulipon. Pinangga tuig kining pagbati. Nagkikan sa ilaw ning akong dughan. Kanako huway biliking kinabuhi. Magkikuban kanimo tut sa lunganan. Pinangga tuig kining pagbati. Nagkikan sa ilaw ning akong dughan. Kanako huway biliking kinabuhi. Magkikuban kanimo hangtod sa loob nga
sa pangandoy lang kitang duha naghinigugmaay. Gisawan tang duha ang daw langit nun nga kalipay. Sa pangandoy lang ikatutan ko kanimo ang tanan. Nagigugma ka, wanay lain pang inday. Inaot pang matuman na ang mga damo ko, matuman ang mga pangandoy ko, iyan ko nga dunggun mo. Hinaot ka sa akong pagmatana ka, sa akong giliran sa pnayo ka, ug dili kay pangandoy lang. Sa damgulan nakita ko mihila ka, ug sa mga buktong ko ang kagulanan mo nahanap. Sa damgulan gisaad mo ako unungan mo, sa kalipay kasama kinabuhi ko, kinabuhi mo. Hinaot pa matuman na ang mga damgo ko, matuman ang mga pangandoy ko, iako ko na dunggun mo. Hinaot ka sa akong pagmatana ka, sa akong giliran sa pnayon ka, ug dili kay pangandoy lang. Hinaot pa matuman na ang mga damgo ko, matuman ang mga pangandoy ko, iampo ko nga dunggun mo. Hinaot pa sa akong pagmatana ka, sa akong giliran sa pnayon ka, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay sa pangandoy ang puso ko ito.
ang araw at lumigaya ang aking mundo. Ano ng mga bukas ko ngayon lumisan ka sa piling ko. Paano mga pangarap, mga pangako sa bawat isa. Makita ko kahit isang saglit, mayakap ka. Puso ko'y biglang naulila, iyong iniwanan na nag-iisaw. Kahit isang saglit, mayakap ka. Krusay ang sakayanon nagtawag sa hangin. Krusay kunang kalantap sa dagat nagsakit. Kalaay gayud kabuat sa gaud ug kainit nga daw mamahit. Midag-um na kapit sa atong habagatan, pagbantay-bantay mga kauban,
baya kalimot nga ikalisangan kining hangina mugisi sa layag muguba sa atong sakayan midag-um na dapit sa atong habagatan pagbantay-bantay mga kauban ang timbangan dili pagdiyaan ayaw baya kalimot nga ikalisangan kining hangina mugisi sa layag muguba sa atong sakayan mugisi sa layag muguba sa atong sakayan Grabe pa ni boarding house sa tulo man kay ni bay. Sam ni boarding house ni bay. Tulo mang tubig ani. Usa man gusto nimong muto. Soft drinks? What radio FM you're listening? Of course, Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Sa mga pangandoy nga napakyas mo kay mauman hini ang kinabuhi ang tanan ning kalibutan nahisulat sa kapalaran ang musika mukupay sa mga kasakit mo bisan sa kinsa pa man ang hingkudan pusa pamatian ang akong hamubong awit bisan ang ulan may pagtuhang may kangiti may kahayag ang unos may pagluran may gabi ug may adlaw pamatian na ang awit kong halad kanimo bisan hambog lang kini kinasing kasting sama sa usa ka damgo mahanaw lang usab pagmata sama sa usa ka damgo mahanaw lang
kinabuhi isugat mo ako sa mga luha mo ngano ba ug nganong nagkahilak ka pinangga ko unsaon ko ka sa pagpahilom mo naglibog lang ako niya nang gibati mo niya ako pinangga nagpakisayod ngano di ba ang gugma ko mauwi na ingnan kung ugaling mauman sultihi ako ug sayri ako kun putlon ko baking paghigugma ko kun maumay tinuha mo niya ako pinangga nagpakisayod ngano di ba ang gugma ko mauwi na ingnan kung ugaling mauman sultihi ako ug sayri ako kun putlon ko baking paghigugma ko kun maumay tinguha mo. Pre, imo ning kiro? Oh, pre, bago na ko nang napalit ng iro ah. Mamaat na! Unsa man di ay, nabda iro manumbag. The Stock Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Matumo ako imong mahalon hangtod sa lubnganan kalipay
ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nini kinabuhi way suko ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay niya kamay nini kiliran bulawan pagpangga ng kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababa sa atong pagminahalan akong pinanggan way suko ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay aniya kamay nini kilihan bulawan pagpangga na ang kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa area ko nga walay makababay sa atong pagminahalan akong pinanggan sa atong pagminahalan akong Mahinumduman mo pa ba ang kagahapon tang duha? Ikaw ug ako malipayon daw, huwag kamatayon. Imo bang mahinumduman kung may luha ang mata? Ako imo dayong hagkan, timaan sa gugma. Giampo ko sa langit,
ang gugma ug pagmahal hangtod sa lubnganan imugang mahinumduman kamalipay untang duha aku imo dayong hagkan di maan sa gugma. Aku imo dayong hagkan di baan sa gugma. You're still listening sa atong Bistak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Grabe kay mga kasalanan ngayon na himo na. Inyo na lang akong ipatay. Para hindi na ako mag-antos. Aron wa nila yung mga binuhat na mag-antos. Nasayod ka ba sa kapagpuyo nga wa ang gugma? May sama kini sa kasulat. Selfish ko. Wa ko'y laing kiti mo. Ang ako rang kalipay. Usaon ko pagatubang sa mabuot nga katilingpan. Gitraidoran ko ang kaugalingon kong makuha. Dili mo na ako kinahanglan pang pangayon, Beverly. Tungod kay may na nag-iya na sa kasing-kasing. Ate Chantal, igsuon ta dili ba? Pwede ihatag na lang nimo si Russell nako. Di ko kinaikahatag nimo, Russell. Tungod kay gisanapan ang kini sa kasilag. Di ko gustong mo hinap. You're still listening with Best of Tumpty and Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Bay Kukoy. Kuyog tarong gabi, Bay Kukoy. Misita ko ni Chika Babes. Akong istorya tanan, paubos. Pero ipataas ko, Bay Kukoy. Sige, Bay Kitoy. Okay na, may problema. May problema. Okay, nangata. Babes. Musugot lang ka na ako, Babes. Nako'y 1 hektarya yuta sa bukid, Babes. Ay, ito, Babes. 5 hektarya ang yuta na, Babes. Gamay na kong deposito sa bangko, Babes. 1,000,000. Ay, ito, Babes. 1,000,000 na, Babes. Ado ta mo puyo sa ako ang payag sa bukid, Babes. Ay, ito na, Babes. Bunggalo na, bunggalo. Sorry, Babes. Giubo ko. Oh, ay, Babes. Ay, ito na, Babes. GTV na. Dong. Kadiyot lang. Ngano, Padre? Kining
Ako ang inyong bagong pari dinhi. Hain ang dalan paingon sa inyong simbahan. Tua dito, Dre. Muliko ka sa tuo, disilya ka sa wala, mauna na ang among simbahan. Salamat dong ha. At tuwa ang mga tawo nga padtuon silang tanan sa simbahan. Nga naman, Dre. Kay tultulan ako sila sa dalan paingon sa langit. Wala man gani kakatultol sa dalan paingon sa simbahan, Padre. Sa dalan na ba noon paingon sa langit? Ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong pagmahal. Kay aduna na'y tag-iya, king lawas ug kalag, uban ang gugma ko. Asay lua ako kun mapakyas man ang timus mo, nga tinguha. Ihalat mo na lang ang imong gibati sa uban nga nilalang. Kay ulahin ang tanan, ulahin ang tanan nga tinguha. Huwag ko damhang nga aduna ka man, di ay pagpangga o pagmahal ka nako. Unta ikaw nang may tag-iya, ninga kong gugma. Kung gitugan mo pang imo akong gimahal. Ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong pagmahal. Kay aduna na'y tag-iya, king lawas ug kalag, uban ang gugma ko. Asay lua ako kun mapakyas man ang timus mo, nga tinguha. Ihalat mo na lang ang imong gibati sa uban nga nilalang. Kay ulahin ang tanan, ulahin ang tanan mong pagigugma. Kung nasayod ka lang na kaniadto na bulat akong isumbong mong tanan. Karon nga aduna na'y tag-iya, inga kong gugma. Walay kagawasan, kay ulahin na ang Unsa bang radyo nga infamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Usa ka sa Kristan, nakitaan sa pari nga nanguha sa buhalan. Yun na ba sa Kristan? Dire. Pangumpisal. Pila man gyoy imong nakuha kaganiha sa halad? Di man madungog, Dre, Father? Pagtarong ko diya sa Kristan, pila ba gyoy imong nakuha sa halad kaganiha? Di lagi di madungog, Father, oh. Baylo ganita. Sige, magbaylo ta. Og tuod man, nagbaylo ang pari ug ang sakristan. Father, giunsa man mo si Mother kagabi? Unsa to sa Kristan? Murag di man madungog. Giunsa nimo si Mother kagabi?
Nah, tinuod yun dahil sa kristal. Di yun dahil madungog. Dok, naalagi ko ni mo, Dok, kay magpa-check up ko, Dok. Kay, malibang ko, doon na may sagol plima. Natural ra na dong. Di na kuyaw. Ang kuyaw diha, kung manikma ka, doon na'y tae. Bista Tambayan Radio FM. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Seven, six, five, four, three, two, one. Autobots transform. Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best para sa mundo. Autobots transform. Kung ikaw nasayo, paminawan mo, kay kung pananglit, yamiran mo, mga panumpahod, pagsalig ko, ug kung nugaling, kalit kang mobiya, di ko kapunan, muto ang mga luha, kay ikaw akong himaya, handumon ko matagkarunong unya, ikaw langit ug yuta akong pinangga. Unya mihabol ang tangit ni nga dinuyugan sa ulan, ug sa kalit lang nahanaw ang bilis sa adlaw o kahayag sa imong panaway nga naulipon sa gugmang giyatay, inday paminawang kabus kong gugma nga kanimo akong igasa, dili ko man mahatag ang tanang bahandi ning kalibutan ng painday, dunggaing tao na alabot na naulipon sa gugmang giyatan. nagadamgo ako nga ikaw kako
nagkahigugmaan nganong dambuhon ko ikaw dambuhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay magamay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong kitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimudan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko walay angay ang kamingaw ang magpuyo sing walay kalipay pirmi ang buo ginapungso sa walay pahuway nga pagtuan udughan ko ituring na itunong na ang mga pagkakha kay kawalan si mawangan mauagpahit sa nagaagay nga luha sisin mo ayhan ang sarang nagaagay nga luha kahagsin uayhan san upang mapala ang mga kasakit gikan sa
Ha? Kinsa ka? Wakwak ko! Wakwak ko? Ikaw gadlo ka gud? Wakwak lagi ko! Patarong ba wakwak ka? Wakwak lagi ko! Tinuod ng wakwak ka. Pakita na kong birth certificate. Bisdak Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sabi na sa ibang bansa abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin natin sa antipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedod sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabalyo sa dadamit ko't nagpapalyo. Ay wato oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakiyutungan. Yung may dali-hati parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online.
kamuoy namati paghihapon sa atong radyo ang Bisdak Tambayan Radyo FM o ba ninyo si DJ Boris. Isip ako sa gugma, gibihag mo sa tamis mong panumpa, dihang nakuha mo ang gusto mo, kalit ka lang nagpahilayo, pananglitan gugma sa kabus ug adunahan ihatag ang nagawasan aparang akong kasing-kasing sa kasakit naghambing ay gihikawan sa himaya alaut na naghilang kapait sa akong gugma dinagmalan sa palad kain na o kain na kalipay niining tughan
magmasaya ang lahi ang akong bukod. Nagsapnay ning walog sa luha, kapait sa akong gugma, dinagmalan sa palad. Hain na, oh hain na, kalipay ning dugha. Inhisay pa ning yuta, ang tanan magmasaya apan lahi ang akong gugma. Nagsapnay ning walog sa luha. Number one for entertainment, music for you. More music. Best sound around. Radio. You are still listening sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM, kung asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of internet radio, the one and only, simply the best. Bisdak Tambayan na Radyo FM. Online radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. Bisdak Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Simihanang tigpadangat sa kamaturan, tigpalanog sa kamumuton sa katawhan, ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Ang Bisdak Tambayan na Radyo FM. Numero 1 sa serbisyo publiko. What radio FM you're listening? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Ang maning taong niya sa akong aspak. Abierto man ang sipil sa ang kasonis. Nay! Ano dahil? Abierto ang bintana sa Kapitolyo. Ay, kunawa ko nun dahil. Waba mo ng buong gobernador. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutan na tatay. Hoy, ignoramos! Ayaw ganit anang pagka-ignorante na mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan online radio station mo. Dako niyang problema, iyang buhok nga labong, puwerte ng nibisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit, iya
tas doktor nga espesyalista, pasyente nagduda. Kay ang doktor pwerte sang upawan, unya ang resulta. Matod pa sa doktor nga okay na, kanang imong kaupaw ayaw lagka-balaka. Kay madugay maanag kara. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw o bulo, apan ang bungot og mga balhibo, lagong paman kaayo. Ang atong ulo, diha sa may hubot o galin pulo, kining dapitan yun sa tao, mao kayo'y makalbo. Kambag murag pasiaw, ang lagong ngalangaw, tambal kulos na upaw, inosnos lang sa ulo, buhok mo tubo tat sa kadangaw. Iyak kining gituman, lagong ginosnos kini adlaw-adlaw, balik uskas si mana, gisusigitan aw, ang upaw misamot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok na labong, puwerte ng nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit iyang hitsura, mitanaw siya sa samin, iyang naumurag siyupaw ngalingin, sa likod o kilid, taas abot sa aping, apan ang ibabaw daw di kaingin. Saksi nining kabulakan. The flowers are the witnesses in Kuratong Massacre. Ay, unsay Kuratong Massacre? Ang akong ginang saksi ni kabulakan, Kuratong? Ang sa magkuratungan na. Di day? O di saksi, witness. Witness? Sige. Saksi nining kalanggaman. And the birds are also the witnesses in Visconde Massacre. Ay! Isa ba lang yan? Visconde nga masabihan. Ang akong iyong kalanggaman. Dili Visconde. Sa mga saksing kalanggaman, the witness. Basta witness. Ubos niya tung dakong kahoy, dito mataw ang imong kaluoy. O ka na. Under that big mango tree, there it was born into maternity. Ala, maternity na po! At hindi mo, ubos niya itong dakong kahoy, dito mataw ang imong kaluoy. Na maternity di ay. Maternity si Mantigol. Sila na mo ay imo mang paligihag pobre. Nga, daghan na mag-maternity ron. Imo pag yung paang ko, des kasapaan, des kapugnay. Daghan na mag-maternity, maternity na good. Hala, sige. Mitabon ni Adto ang kangit-ngit. And it was covered by the darkness. Kay gidaguman man ang langit. The sky is very foggy.
The sky is very foggy, the helicopter cannot land, the walwal because very foggy. Hoy! Ano? Helikopter na pala katawa ng mga tao. Very pagi, helikopter. Ang bitabo niya ito, ang ngit-ngit, gidag umalang niya, helikopter na ya. Gidag-uman magkaha. Unya, foggy, di magadunggo ang helikopter. Sige. Unya kalit mihilap ka, ambot nga no naun sa ba, natahak ka sa akong gugma. Awal sa to, taas man. Ako ka maminaw. Taas man. Hangin unya kalit mihilap ka, ambot nga no naun sa ba, natahak ka sa akong gugma. O sige. Then suddenly you cry and cry. I don't know why, you suspected my love. Hindi ba sila? Tuhuiu akong pinili. O ka na. Please believe me, oh my selected. Sige. Pag-utlan ka ning kinabuhi. You are the boundary of my life. Okay. Isaad ko ngadto sa langit, imong katawa, akong kasakit. I promise to heaven that yours is the laughingness and mine is the painfulness. Sige. Okay lang. Kunang sugat sa kapalaran. If the light of the horoscope. Uy, horoscope. Horoscope na po. Inyong ko nga suga sa kapalaran. Suga ba? Anong suga? Nasiga ba ka na? Okay, suga niya. Horoscope di ay. Unsa maday in English o kapalaran? Kapalaran? Horoscope. Mapalong nagto sa lubnganan. It will brown out into the gray. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, sarang nga imong mahandong. Above your grave, please don't forget to planting rice. In memory, ikaw may nagkanta, in memory of Magsulban. Oy, ako. Lapid anak ko ang kanta dyan. Memory of Magsulban. Ano naman? Ano naman, naglapid na. Gusto mo na, oy. Ito may nagkanta. Ang ako ba? Above your grave man to. Anya, sunod. Isa itong gingon. Please don't forget to planting rice. In memory of Magsulban, kaya ikaw may nagkanta. Oy, ikaw ay. Kanara bang nag-compose niya na kanta, ha? Kato si Anhing Minggoy Lopez? Namatay na ba? Hala, kalago ka nito. Uy, sa may labot na ko, nga igo naman ko translate. Puro magibinuangan mo yung kanta. So, binuangan niya, ingo maka ipa-English. Di na English na. Kung English ni sabotable these people. Mo may Englishan? Mauro ko to. Oy, may pag-uuban na kagkanta na ko. Juit na lang ta. Ay na lang apilihag. Translate. Juit na lang ta. Sige. Juit na? Us muna ta. Sige. Tuhuiyo akong pinili, bakit lang kami kinabuhi? Isaad ko ngadto sa langit, imong katawa, akong kasakit, kunang suga sa kapalaran. Mapalong ngadto sa lubnganan, sa ibabaw sa imong lumot, ayaw kalimot pag-ibot niya ng ito na mga sabot. Uy, hala, kalagon ka, ana. Ano imong gibunuangan? Kalagon? Toro dito ko, ha? Ito, hindi ba itong imong wording? Sa ibabaw, sa imong lumot, kalimot pag-ibot. Ay, ano itong na mga sagbot? Hala. Imo lagi lang dito. Wak kulabot nga na. Ay, imo na, oy. Nagsulo ka diha. Usba. Usba na to. Usba. Sige.
Sa ibabaw sa imong lubong, ayaw kalimot magtanong. Sibuyas, kamatis o talong. Si kong gugma ning akong kasing karol nga sa kadugay gilumutan na salig ayaw laom ikaw ako yung pangasawon king gugmang way prino bugtong utlanan ang minteryo pagkaslan ko ikaw ubos kong ibabaw ikaw pakaslan ko gayud labinag ako hubog matod sa nanay tatay ko swerte ko no ang maasawa ko kay ako buutan man gayud kun matulog. Pagninyo, di yun inday ikaw mahago ay ikaw ako mang panggaon ug panagsarabon ogon ang imo unyang trabaho manglaba mangluto og manglimpyo ang ako lang unyang buhaton matulog lang intawnog mo kaon pagkaslan ko ikaw ubos kong ibabaw ikaw pagkaslan ko gayud labinag ako hubog matod sa nanay tatay ko swerte gayud ang maasawa ko kay ako buutan man gayud kun matulog kay ako buutan man gayud kun matulog.
kasangga, mga amigo, amiga, kabisdak natong dako. Still napagapong sa atong sasyon, namati, na naminaw, sa atong mga programa o sa atong mga musika. Siyempre, para sa atong anak, para sa atong mga kabisdak, kaysa nagharan mo sa registrasyon diri sa internet. Wala may mga Bisaya. So, niya taron. Ang uban niya nga, sumula na sa mga Tagalog, mga English, dirita, mamati sa itong galingong stasyon. Ang Bisdak Tambayan Radio FM. Exclusive sa mga Bisaya. O maski katong mga uban nga, di ka ba ng Bisaya, pero makabalsa magsulti o makasulti o makaiba pag-istorya o maandisan po nila Bisaya. Pwede rin hapon sila. Basta din sa tanan, ato ni sasyon para sa tanang mga Bisayang dako. Labi na sa mga tao, mga kauban nato, mga Bisayang dako nga po sa laing lugar, laing nasyon, sa tibuok kalibutan. Di ata din magluling hayo, mamati, o lipay-lipag lagmay para makalimutan nato mga gagbay problema, mga kahago, karang kapoy, relax lang gamay-gamay. Dira mo mga Bisaya, mga bisdak, kay dini malipay yun pamati sa atong mga programa. Siyempre, exclusive para sa inyo, para natong mga kabisdak. Dini sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM. Sa classroom. Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtik imong itubag ha? Okay, ma'am. 1+1. Abtik. Musyagit ka, murag buang naghiyaw-yaw ka. Namalikas, nagpagulbol, musinghag ka. Musiga ang mata aron mahaglok mo. Oy, bot-bot mo. Mamundak pa, ipanglabay ang botilya. Mangitag away, manghagit, bisag kinsa. Muhilak mo, kanta mo, katawa. Oy, bot-bot mo. Kung mahubog ka na, wala kay higala, bisag kinsa na lang imong kontra. Kung mo paulit ka, murag dunay gira, kasap-an awayon ang asawa. Palahubog kahit ulo, walay ayo, makadaot sa lawas makaistorbo. Tambagan badlongon di patuo. Oy, bot-bot mo. Kung mahubog ka na, wala kay higala, bisag kinsa na lang imong kontra. Kung mo pauli ka, murag tunay kira, kasap-an awayon ang asawa. Palahubog kahit ulo, walay ayo, makadaot sa lawas makaistorbo. Tambagan badlongon di patuo. Oy, bot-bot mo. Oy, bot-bot mo. Oy.
lang sa uban. Ikaw may gusto ko, Nganong ako nga ana may uban. pagkakta na lang ko day. Di ko lagi kay wa ko'y gusto. Irog-irog, Unsay irog? sibog-sibog, Unsay sibog nga regyutay. pastilan ni mo inday, pagkawala mo'y kaluoy. Oy, ang gugma undo, di madalag luoy. Mahalo ka na lang kudyutay. Unsay halok, oy, unsay jutay. Irog-irog, Unsay irog? sibog-sibog, Unsay sibog nga regyutay. pahalo ka kuday. Asaman, Sa imong aping, nganuman, ako ay mulakaw. asaman, Ngadto sa Davao, audi ay. maayo niini maghimo kitag handumanan. Unsa man, Panyong binordahan siniprahan sa imong ngalan. audi ay. Paminaw ra undo, Nganuman, ani ay tambag. unsa man, Paghinay-hinay do, nganuman, ikaw mabunggo. audi ay. Maayo pa undo, palayo, nalang ka na ako. Nganuman, Kay dili ka gayod makadama, ning akong dughan. audi ay. Paliton ko day ang imong kaanyag. Ani ay 5 nga akong ihatag. Dawatan na kini, Ayaw diha og tinungtundo, ngano ba og dili ko maminyo. madubok ikaw. Bisan Sige na lagi, dili, wanay mo punit. ngano ba ko ay muli. Kay ang gugma ko dili kabayran o limalang kapisos, aron lang magungos. tingali unya ikaw magbasol niya ng imong hiko-hiko. Sige na, ani ay 5,000 ni. Bitan ang tabi, Waka kuya fe, che. Daghang mga lalaki pre, kung ako sa layong biyahe, kung mingaon naman happy-happy, mangharbat sa mga sexy, apang karon ka delikado na, mahadlok pa si musipiyat pa, pastilan mo niyang paitan pre, kung pag-uli may age ka na. Dunay akong kauban pre, puti kaayo gwapong lalaki, giguyam siya sa Arabo, amo sa Saudi, dili na virgin si lalaki. Nakaangkaan na lang kini, nakimbugno, nakibinsigay na lang sa Arabo nga salbahe. Matudpas mga doktor, gamit lang kamo kondom, kay aron kamo dunay proteksyon. Kung ako'y pangutanon pre, dili gyud ko mo kumpiyansa, kay kining kondom nga guma, may posibilidad madisgrasya. Kay kung gamiton kini isulot, si makuuroy mabuslot, pastilan nun niyang paita pre, kita rasap ang maalangon. Matudpas mga doktor, gamit lang kamo kondom, kay aron kamo dunay proteksyon. Kining ato pulis hipre, pag-aampingan tagyot kini, kini naghatag natong kalibay. Ano kung di na magsilbi, dili na lang kita mulingi sa mga teenager nga disi.
Kung maibog ka ganit pungi, mag-inom na lang ta pre. Mientras tantong way misis, mag-inom na lang ta pre. Ang amo nga babae ngadto sa iyang bag-o ang katabang. Oh, Inday. Akong ipahinomdom nimo nga ang pamahaw din alas 6 sa buntag. Okay, ma'am. Walay problema na. Maayo kay nagkasinabot ta. Ay, ma'am. Kung madugay gali kog mata, una na lang mong kaon, ha? You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang iyang DJ Boris. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Hablusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no other that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin. Akan nilang iniyahatid, mapapaedin sa mga DJ aling sa tagapakinig. Araw-araw tinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalwin. Ang wato oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang laging mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakikinggan. Yung may dalirabi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I
I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions or my radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio online. You're still listening with Best of Tom TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Philippines has a great history according to our geography. Manila is the capital city, dating queen from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Sapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. And we have 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon. Then down to Visayan Shore, Pimosa, fish, sugar, coconut, and corn. Cebu, Mactan, Mandaue, Bohol, Samar, Leyte, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambaha, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Philippines has a great history. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Okay. Nganon ka na, man. The GMS. What? Wapag mag-short. Are you ready? Hala, pagpapuok mo, girls, kay nice. Na ay ubang paka-oversize. Ang uban sinawod, naapoy lagumon. Hoy, stop, uso na nga style. Grabe mo ka, mysterious. Wapag mag-short, delicious. Mailagi mong eyes kung mag-short so nice. Kanindot kayo, short time. Hala, i-check end to the left. Hala, i-check end to the right. Kung magkasabot ni laming i-overnight. O gusto magka-honey, honey, honey. Andam na lagong money, money, money. Samot nag mo grind dance. Mahalag pilay price tag. Kanang gaga, chanching, chanching, kanang wapa. Yeah, nursing, nursing, samot nag mo grind dance. Mahalag pilay price tag. Niabot ang mga time. Nabuntis si Inday dili on time. Sa uyab ipasaligan nga siya daw. Bakas lang pero di ay ipaangkan. Nga na lang bakasayon ang tanan. Murag manok ikitan o gibiyaan. Sa ulahi Inday, ikaw rang magmaheleksyon na na nimo. Die, muchikin pa baka to the left. Muchikin pa baka to the right. Sa ulahi bay,
ikaw ray magmahay. Ngita na lang tag sugar, mommy, mommy. Atagan pa tag money, money, money. Agwan tahon ini romance. Basta mahal ang price tag. Kanang daga, chanching, chanching, kanang gwapa, yeah. Nursing, nursing, samot nag-grind dance. Bahalag pilay price tag. Yeah, high-tech ng panahon, lahirang kagahapon. Ultimo magkaon, magsigig text sa cellphone. Nauso ng text mate, ihagad sa iski mag-mate. Pag-abot sa kitaanan, iyarating silingan. Nanuroy sa Metropolitan o Ayala. Pagkagabi ini-check-in sa Hotel Shangri-La. Abtag pila, kabula na lingin ang tiyan. Textmate ang hinungdan, maong napamagusan. Callmate ang hinungdan, maong napahimuslan. Twitter ang hinungdan, maong napasipadan. Chat ang hinungdan, maong nabinuangan. Facebook ang hinungdan, maong napinaangkan. Honey, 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 andam na lang money, money, money. Samot nag mo grind dance. Bahalag pilay price tag. Kanang daga, chanching, chanching, kanang gwapa, yeah. Nursing, nursing, samot nang grind dance. Bahalag pilay price tag. Kung gusto magka-honey, honey, honey, andam na lang money, money, money. Samot nag mo grind dance. Bahalag pilay price tag. Kanang daga, chanching, chanching, kanang gwapa, yeah. Nursing, nursing, samot nag grind dance. Bahalag pilay price tag. No other one than DJ Boris from El Kabar, Saudi Arabia, your DJ host. The hottest DJ mixing the beats. Beats, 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 beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Ayaw kalimutan sa pamamagitan sa atong radyo-stasyon na bisita Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda dun eh. Tambayan, online radio station mo. Bisdak Tambayan Radio FM. The best sound around. Radio. Usa ka bayot ang niagto sa parbasya. Hi miss, doon na mo'y double XL ninyo nga kondom? Doon na, mapalit ka? Dili lang. Standby lang ko din ha. Magatang-atang lang ko, kinsay mo palit ana. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Boris. Kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon, in my humble opinion ha, ako mo ingon, nga ang kabus o gadunahan managsamara, pero binta hagit nga may kwarta ka. Kung ako sab ang pasultihon, ako moingon, nga ang kinabuhi sa tao sama sa nagtuyok niligid sa kapalaran. Karon ikaw maibabaw, ug moabot ang panahon nga ikaw mainaw. Kung ako ang pasultihon, tulumanoy nga nagsabak sa mga sugilanon, nga
Tinamog na gikan sa suliran o kumunap nga may tabo sa kinabuhi sa tao. Mga sugiran ang inangita o kasulbaran nga tagan sa may mga huna ni Miss Donna Maria. Kung ako ang pasultihoy. Maayong adlaw kanyong tanayin mga suging tigpaminaw ni atong tulumanoy. Kung ako ang pasultihoy. Taguilan ko sa pangalan Minding. Lumadlumulupyo sa usa ka barangay sa Cordova. Ang akong kaagi kabahin kini sa dalang mga lalaki nga miagi sa akong kinabuhi, sa akong pagkababahay, ug sa akong pagkapudli. Ug aron niya masabtan ang tanay, ingon ini ang tagan sa mga panghitabo. Mahal ko ikaw, Minding. Mahal ko ikaw. Ug hinaot nga imo kong sugton. Ug kunti, practice naman sa ding ako. Kuan kulas. Sige na lang, uy. Gisugot na ta ka. Ayaw ba kong paila ka, ha? Nagkauyab gitming kulas. Ug milabi ang pila ka adlaw. Gida ko niyag laag dito sa dalan kulon. Ug sa sige na muglaglaag, naabtan ni uglaw kaayo nga gabi. Ug may pundak ang makusog nga umay. Ug diha, nag-decide tayo si Kulas nga mamasilong ni sa usa ka motel. Ug misugod sa buko. Ug dito sa motel, mihangyo kini nga mo-joy na ako. Ug ingon ang dagan sa mga panghitabo. O karon, makita mo na kinatipukan na kong lawas, Kulas. Unsa may kipaabot mo? Kaksak ko. Hagi ko. Ipatigamtam ka na ko ang imong kainit. Bilaga kaatan ang mipahilak tungod sa imong kaanyag. Sa kaman Kulas, oy. O karoon, hupuin ko na imong karsunis. Ani, oy, nang lusot. O karoon, isunod ko pagkubo ang imong pref. Ani, Kulas. No, dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod. Puto lang imong tikoy, Kulas. Wa ka na'y tikoy. Di nagyod ko mo Putol di ay ang tikoy ni Kulas. Huwag ko'y nahabilin na huragit pagkaputol. Manalagat ng gito si Kulas. Napaakan ko nung dukong sa buaya di ay. Ug tuwa di adto, ibuwagan ko siya oy. Kinsabay man tinili ang trato nga putol og tikoy. Ug dinhi kayo na, dinhi mi-enter si Papa Joe, ang usa katiguwang nga nalang kamot sa kong gugma. Kung ako ang imong sukang Minding, ihatag ko kanimo ang kanyanimong mga pangingahanglan. Ginoo, maoy na kining akong gipaabot. Maoy na kining akong tugay nga gipaabot nga matato ko. Husto. Sugton ko ning tiguwang. Noy, Joe? Oy, say, Noy. Papa Joe na lang in town ko. Papa Joe? Sige, gisugot na ta ka, Papa Joe, gisugot na ta ka. Gisugot ko na lang ang tiguang. Total, dato kayo ang maong tiguang, milyonaryo sa among lugar. O, sa diribang adlaw sa among kasal, o sa kagabi ni Ana, niyangyo kining mo joy na ako. O, ingoy ang dagat sa mga panghitabo. Sige ba, Papa Joe? Duet ba, Papa Joe? Sige, kana, Papa Joe. Ginoo ko, nagpong silantay si Papa Joe. Misigay ang mata, mikahi, o mikirig si Papa Joe. Kipatol si Papa Joe. Namatay gid si Papa Joe, oy.
nahog sa lantay. Misigay ang mata og mikuron. At na di ay epilipsi si Papa Joe. Gipatol si Papa Joe og namatay. Og ikasubo ko ang mga pagitabo. Og tuod man, pakyas sa ko sa akong gugma. Pakyas ko sa mga laki. Og tuod man, gituon na lang ko sa Ginoo ang tanan. Miadto ko sa simbahan o kauban ako ang akong kababata nga taguan talang sa pangalang Chafet. Lloyd, asa man ikutob ang akong mga pag-antos? Wan abay katapusan kining tanan. Kipagkatao pag-on hikawan sa kalipay. Nga magluhod sa mga luha. Magsagubang sa mapugat ng mga suliran. Kasakit pa na yung pagpagabuhi. Biting, ayaw paghilang. Mag-uol ko magtanaw ka ni mga nasakitan. Dagan salamat, Jafet. Dagan kayong salamat nga no akapirmi sa akong kiliran. Kanatungod kay. Kanatungod kay Unsa. Kanatungod kay mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw kani adto paminding. Mao ba? Tinuod ka, Jafet. Kana ang matuod. Mahal ko ikaw. I love you. Mahal ko sab ikaw, Jafet. Sa tinud-ano na ko'y pagtanaw ka na magkatimod buutan ka din na ako. Ginoo, dagan kayong salamat. O ginaot nga siya noon ta ang katapusang lalaki nga alang ka na ko. Nagkauyab yun ning Jafet. Siyang akong suot kayo nga hikala sa diyang gagmay pa kami. Ug hangtod nga karon nga nadalagag ulit taon nami. Ado na sa diyay pagtanaw na ako. Og ingon sab ako kay buotan man kini. Og kami gud ang nagkadayon. Nagpakasalmi sa simbahan. Og usa ka gabi ni ana pagkauman sa among kasal sa kalit lang. Animal ka, bakakon ka, mangingilad. Ibutang ka ng kutsilyo, Minding. Hait ka na magkikuptan. Ibutang ka na. Ibutang? Padoon akong animala ka? Patyon ko ikaw? Nagtuo kong ikaw na ang lalaki nga alang kinagwapan. Sayop ko. Pakyas ko, animal ka. Ibutang ka na, maluoy ka, utang puot. Animal ka, padool dire. Putlon ko na imong tikoy. Pisot ka man di ay. Pisot ka man di ay. Chichiri kong koyla, bochiki. Og mao kita mga gigilaan ko ang atong suwad tampo gikan sa taga Cordova kataguan talang sa pangalang Mendy. Og ang akong ikatambag kaniya mao nga ayaw problema ang imong problema aron dili ta problema sa maong problema aron kitang duha wa nay problema. Bitaw lumindin seryoso. Ayaw pagpagawa sa imong paglaong, taliwala sa mga pagsulay o guminap nga nitabo sa imong kinabuhi. Kay timan ihigala, nga luyos sa madagom na panganoy at tunay nagpahipi na kahayag. And always remember that God is always at our side, that ready to carry us in times of our trials and difficulties in our lives. And always remember that His love is infinite and everlasting one. Dagan kaayong salamat sa pagtubay ni atong Tulmanoy, inyong Tulmanoy. You're still listening with Best of Tom TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Report sa kadakong balita. Gipahigayon ang kuntis sa tibok parot sa tibok kalibutan. Unang gibuhian, parot sa Amerika. Taas kayong sulbong ani, gisukod, niabot og 78.5 feet na makpak ang katawhan. Gisunod ang parot sa Japan. Habog kayong pagkalupad, gisukod, niabot og 80 feet, pakpak ang mga tao. Gisunod ang parot sa Pilipinas. Wala na sugda tungod sa kahabog kayong kapaglupad nini. Himbutos taas, wanay balibong parot. Hinti oro ko na kapanimbang. Tugpa sa yuta, abog-abog. Lingo-lingo ang parot. Dool ang mga taga-radyo. Interview ang parot. Parot sa Pilipinas. Ulit may kasulti. Ikaw may hindaog sa mong kontes. Lingon ang parot sa Pilipinas.
Ako, wag yun ko malipay. Ganun daw ko aning kuntis. Mutaan na lang ko. Kinsa gabutag kwitis, akong lubot. Dahil gusto ko nga mo gasto kanimo, daghan ka ayo kong kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginuta lang in town ang gugma ko. Iyo, sorry lang, gugma ko di ka bayran, mahalag mabutos apos utang. Kay putlipat kining akong kadungganan, dili o dili na kubulingan. Dahil unsa ba ang type nga lalaki mo, dili ba wapo man sa taon ko. Bisan ako naputos na sa kunot, o daghan na uban akong buhok. Iyo, suluha kay guligyot ko madala, nung anang imong mga bulada. Atong edad labihan nga lagyo, ako bata o tigulang ka na. Dahil please lagi, ayaw akong bali-bari, himo alanggot akong sugar daddy. Lipaya lang, kinigugma sa tigulang, way balik kung ino kong hukukan. Iyo, dili ko, isang tuod o griko, mausig lang ang paninguha mo. Sayang taga nga kaming Pilipino, kusong magpahangon sa among kwarta. Dahil sige na, kas og chiki imo na, bisan lang og jutay pahikapa. Kung dili mo, kaloy on kining gugma, magpasol ka darling, magmahay pa. Iyo, mo touching, bisan pag mag-unsa ka, ang gugma mo walay esperansa. Sayang taga kay ako Pilipina, kusong magpahangon sa among kwarta. Sayang taga kay ako Pilipina, kusong magpahangon sa among kwarta. Day, sugta na taon ko, day. Huway diha, uy. O ngayon ang pakiramdam mo'y nanghina, kat laging sa isip mo na ikaw ay matanda na. Huwag mo na yang iisipin at baka matuluyan, kaya sa disco at ballroom magpunta ka. At huwag ikalulungkot ang mabigat mong problema, kumapit ka sa may kapal, patulong ka. Pwedeng magliliwaliw ka't kunwari malusog ka, masigla ka, masaya ka't umawit ka. Huwag mo nang pansinin ang sitwasyon ng iyong katandaan, kung ilang edad mo ngayon, mambabae ka. Kahit biro lang at babalik ang sigla mo't babata ka. Sapagkat ang pagtanda ng isang tao ay mahirap hadlangan at mahirap ring gamutin. Kung kaya ang dapat lamang nagamot ay ang mag-aliw bata ka at mag-isip bata ka rin.
pakiramdam mo'y nanghina ka't lagi sa isip mo na ikaw ay matanda na. Huwag mo na yang iisipin at baka matuluyan, kaya sa disco at ballroom magpunta ka. At huwag ikalulungkot ang mabigat mong problema, kumapit ka sa may kapal, patulong ka. Pwedeng magliliwaliw ka't kunwari malusog ka, masigla ka, masaya ka't kumawit ka. Huwag mo nang pansinin ang sitwasyon ng iyong katandaan. Kung ilang edad mo ngayon, magbabae ka kahit biro lang, at babalik ang sigla mo't babata ka. Huwag mo nang pansinin ang sitwasyon ng iyong katandaan. Kung ilang edad mo ngayon, magbabae ka kahit biro lang, at babalik ang sigla mo't babata ka. Iyan og tibor, small but terrible. Sila mahigugmaon, mag-shoot, mag-dribble-dribble. Dinhatag so'y may untol, ishoot na nakitibor. Di ay ang mga kwanggol, nagdulag basketball. Si Ilyang og tibor, very cute when they were small. Si Ilyang og tibor, nagsiyot-siyot sa gol. Paborito gyud sila sa ilang mga maestra, kay siyang nakatuig, silas elementarya. Ang favorite ka subject, dili arithmetic. Ang kirmi lang gihandom, recess ragyod o gohom. Si Ilyang og tibor, very cute when they were small. Nagkuyog-kuyog sa school, ang tebegro very tall. Iyang may pangandoy, nakon siya magminyo, di gyud siyang Pinoy, iyang gusto gyud kano. Nakatrato siyag negro, kadako kayong tao, dihang gihagad siyag minyo, si Ilyang midagan mitago. Si Ilyang og tibor, very cute when they were small. Their story is memorable, ang tebegro very tall. Si Timur wa mga sawa, kang Ilyang nagpaabot pa, humas daghang tuig, nagkita ra gyud sila. Naghangok sila maayo, ug pakasal unta to, apan unsaon pa ba nga sila nagkango-kango na. Si Ilyang og tibor, very cute when they were small. Karong tigulang na, they cannot do anymore. Si Ilyang og tibor, very cute when they were small. Karong tigulang na, they cannot do anymore. O karon mo ikala, ang atong sunod nga kontestahan mao si Esteban Escudero. Ano sir? Sa mga witon? Isang linggong pag-ibig. O sa man nagkataha? Huwag ka kadungo ko ng kanta, kikanta ka ng Imelda Papin, kanang na Lunes, Martes, Miyerkules, kanabang kanta nga, Lunes, ano ba, kana ba? Kana di ay, kanang Lunes, tibo o kalibutan. Bisdak Tambayan Radyo FM. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but
but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Seven, six, five, four, three, two, one. Autobots transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best, para. Autobots transform! Si Iko ug si Ika nangaligo sa dakong sapa, giagi ang dakong baha, nangaanod walay sinina. Si Iko mayong mulangoy, si Ika ang makaluluoy, mayo gani kay nakagunit. Si Ika sa kang Iko, gidagsa sila sa pulo, nga way tao nga nagpuyo. Way makaon, way mainom, pulos bato ug way tanom. Si Ika masulukon, si Iko mapahiyumon, kay miabot nung higayon sa hanimon nga talagsaon. Gipanggutom na silang duha, wanay lami ang romansa, nang laom ng ilang mata, ang dunggan nila nipis na. Nagjuwit sila paghilak, apan way luhang nangatagak, ni hukom na lang sila na maghikop sila duha. Apan unsa bang hitabua, may submarinong mitunga, nagdali sila pagsaka sa baba nga nagnganga. Pag-abot nila sa sulod, nang hilat na pod sila, kay ang ilang nasudlan, baba man sa balyena. Ipanggutom na silang duha, wanay lami ang romansa, nang laom ng ilang mata, ang dunggan nila nipis na. Nagjuwit sila paghilak, apan way luhang nangatagak, ni hukom na lang sila nga maghikop silang duha. Apan unsa bang hitabua, may submarinong mitunga, nagdali sila pagsaka sa baba nga nagnganga. Pag-abot nila sa sulod, nang hilak na pod sila, kay ang ilang nasunlan, baba man sa balyena. Dili di ay submarino, isda nga dakog mata, si Iko og si Ika gitukob sa balyena. Welcome to Silhig Airline, the wingless aircraft. Remember to fasten your belt. Windows are your emergency exit. Lavatories located under your seat. No smoking during the flight, but you can smoke outside the aircraft. Magdaginot kita sa gasto, kaya niti mahal kaayo. Sa barko, truck o eroplano, tanan wala na'y barato. Kita karong taga-probinsya, sasakyanan dili na problema. Mobiyahe ta kay mamista, makasakay bisag walay kwarta. Kung gusto ninyong mag-honeymoon, Silhig
pakyaon. You travel now, do not pay later. Pwede utang ang ilang offer. May abroad nga bagong kasal. Pagka-destino ilang klitik. Kay duulra ang ilang biyahe. Kotobra sa ibabaw sa lobby. Sakay ka mo sa lokal nga eroplano. Bago kini nga imbento. Why gasolina, why piloto? Silhig airline, easy to ride, it's very fine. Walay aircon, abang fresco. Walay aso, walay tambotso. May uli nga balikbayan. Silhig airline ang gisakyan. Sa panganod nagduyan-duyan. Kay air packet sa kahanginan. Miday nagkindang-kindang. Nag-crash landing sa kakupnan. Pasahero nagpakitabang. Kay nasangit sa kawayanan. Sakay ka mo sa lokal nga eroplano. Pag-upini nga imbento. Why gasolina, why piloto? Silhig airline, easy to ride, it's very fine. Walay aircon, abang fresco. Walay aso, walay tambotso. Silhig airline ang atong sakyan. Mobiyahe bisan o gasa. Walay pako, walay makina. Bisag way airport, makatog pa. Sakay ka mo sa lokal nga eroplano. Bago kini nga imbento. Way gasolina, way piloto. Silhig airline, easy to ride, it's very fine. Walay aircon, abang fresco. Walay aso, walay tambotso. Silhig airline. Kong ulawa hangtod karon nagbasol pa ug nganong gianak kog artista gibasol kos mama daghang babaeng nagpapansin sa kuha ug ang uban ang hilak na pagkapait ning kinabuhi gumika ninyo makasalapot ta inday nakijuran taka nakijuran sobra-sobra nisulirapi mong mata kay giganahan ka pagkadaghan na tuog posesyon mukulop ka umuhayang sabko gumikan sab ninyo maong makasalapod ko gusto ko nga magpare aron di na matintal pa Simba na ko panagsa aron layo sa disgrasya apan patriberty na kung di malasa dunay madring nakangay sa kuha ug sa dihag yung higayon na kaming duha nakasabot na inday nakijuran taka nakijuran sobra-sobra nisulirap imong mata kay giganahan ka pagkadaghan na tuog posesyon mukulop ka ug muhayang sabko
Gumikan sa ninyo maong makasalapod ko. Intaon maluoy mo na ako papahulayan na. Kay di na ko kakaya, kaya nga ko luyat na. Perdi na kong ulawa, hangtod karon nagbasol pa. Kung anong gianak kog artista, gibasol ko's mama. Naghang babaeng magpapansin sa kuha, ug ang uban ng hilak na. Pagkabait ning kinabuhia, gumikan ninyo makasalapot ta. Ika'y nakidjuran ta ka, nakidjuran sobra-sobra. Isulirap imong mata, kay giganahan ka. Pagkadaghan ato og posesyon, mupulog ka og muhayang sako. Gumikan sa ninyo maong makasalapot ko. Bisbek Tumbayan Radio FM is a non-profit online radio on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino. Kaluoy ning sundalo, daghang asawa. Wala na'y mukabyon, sayang abaga. Labi na, kundi pamilya mula hos o pangutana. Ay mama, hain si papa. Si papa at tuan sa panggubatan. Kay gira, karon sa Vietnam. Pag-rat-rat, pag-strapping, umbang masinggan, ilabihan. Intaon si papa, naigop ang iyang bugan. O karon si papa, nag-iang-iang. Kay wala na'y itlog, lupit-lupitan. Labi na si mama, nagmasulog konting taon. Kay wala na'y itlog nga sarang, ugay-ugayo. Ay pagkalaay kayot, ning sundalo wala'y itlog. Punay na lang panghuli.
Gipili ko babay nga tambok, kay siksi man siya og bigot. Kun ako siyang gakson, lawas murag tison, malipay yun ako in town. Apan wala yun kumuangay, kay niwang ang gusto ni nanay. Kun ako nga gakson, ang lawas bukugon, basig mabungkag lang noon. Ang tambok gisaway sa ako nga nanay, basig high blood kulo o mamatay. Maayo ang niwang, kay ang lawas gaan, kung may gira kusog nga mudagan. Apan daw nindot yut pilion, ang tambok ay lumoy hikapon. Katong babaeng niwang, nga gusto ni nanay, yagpis in town ug haw ang halugon. Ang tambok gisaway sa ako nga nanay, basig high blood kulo ug mamatay. Maayo ang niwang, kaya ang lawas gaan, kung may gira kusog nga mudagan. Apan daw nindot yut pilion, ang tambok ay lumoy hikapon. Kadtong babaeng niwang, nga gusto ni nanay, yagpis in town ug haw ang halugon. Kadtong babaeng niwang, nga gusto ni nanay, yagpis in town ug haw ang halugon. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Ang dughan ko itaon inday priming nagmahay, kay kanimo wala pagyud akong kaligay. Ambot nga noong sa bagyud kahay hinungdan, ako pirmi man lang nimo saat sa aran. Tugani gud ako inday labing matuod, unsa may nakaingot imong pangluod. Pananglit day kung imo ko nga balibaran, iluom ko na lang unya ang tanan. Pagkasakit, pagkapait sa kong kahimtang, ikaw man lang ako inday dula-dulaan. May adlaw ra unya inday ikaw magmahay, sa gihalan kong gugmang imong gisalikway. Sultian ko ikaw inday sway lipod-lipod, ang gugma ko pulos kayod kini-tinuod. Bisan tigulang na ako ligon pagtuhod, ang gikaibgan ko ikaw ragyod. Busa, maluoy ka, in town ako sugta, ay ang dako na kong gugma, karon naglunot na. Dili ko gyud unya ikaw pagasakiton, kanunay ko ikaw inday hapyudon. Magpaduol ako kanunay sa imong dughan, unya ikaw ako dayong paray-paraygan. Dili gayud ikaw inday nako magmahay, ihatag kong tanan unyang mga kalipay. Busa inday ayaw intaw kung paantusa, ang gugma mo kung mahimo tilawan ta. Busa, maluoy ka, in town ako sugta, ay ang dako na kong
akong gugma. Karon naglunot na. Dili ko yun unya ikaw pagasakiton. Kanunay ko ikaw inday hapyuron. Magpaduol ako kanunay imong dughan. Unya ikaw ako dayon paray-paraygan. Dili gayon ikaw inday nako magmahay. Ihatag kong tanan unyang mga kalipay. Busa inday ayaw intawon kung paantusa. Ang gugma mo kung mahimo tilawan ta. Ang gugma mo kung mahimo tilawan ta. Ang gugma mo kung mahimo tilawan ta. Nitiban, imo ning iro. O gulyat, bago na ko napalit ng iro ah. Mamaak na. Ang samli ay, nabugo irong manungay. Bakyas News! Basurero, nagsampa ng kaso. Binasura? In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Ginsaka ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toraksoy nga ako nadakpan. Ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita. Kabarkada ko sa inuman. Linagpang ko nga turagsoy. Amon ginsumsuman. Linagpang ko nga turagsoy. Sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaktan pagid sang ginamos. Pinamalhas gid kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw. Sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid pro. Pagkatapos namon sang kaon. Linagpang kunagbati. May nagadihal. Nagasiyok-siyok. Kay ang bibig tamagid kahapdi. May nagatulo ang luha. Nga wala naman sing kasubo. Tungod sang turagsoy nga akong linagpang. Tamagid kakahak. Linagpang ko nga turagsoy. Sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaktan pagid sang ginamos. Pinamalhas gid kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw. Sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid pro. Ang siling sang nakatilaw. Sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid pro. Oh, unsa naman sad? Ang akong ihi! Nga naman, nag-aso-aso! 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 Sige lang tagay, nagpila ka matol. Sok
drinks adlaw o gabi iway hunong-hunong dili ba ni Barime Pepsi o Coke lang di sandignan di magpalabi di gyud mo ondang ang precious heart ang pingi pero ang kidney mo ilisi sige lang kag oo yelo na tayo mong ihi ngantang Coke 7 up dito sa pabrika unsama na karon waka ihi unsama na tanawa sige pag soft drinks pa ang akong ihi nag-aso-aso sige daota daghan bitaw ka kwarta Murasun pangapos aura daw kay rakuno siya sige lagi si lami kay pangumon di kasabot way pagkialam sa nagapong inom ang inom mo pilia kay kidney mo wala na sige lang kag oo yan na kayo yung ihi daghan pang Coke 7 up dito sa pabrika usama na karon waka ihi usama na tanawa na UTI ka usama na karon waka ihi usama na tanawa sige pag soft drinks pa kaon pag yudron siya pigi-pigi pork pertika luod og nagpasalamat yun sa pigi-pigi pork hala sige yun merese waka ihi daghan pag Coke 7 up dito sa pabrika unsa naman sad ang akong ihi nga naman nag-aso usama na karon waka ihi usama na tanawa sige pag soft drinks pa usama na karon waka ihi usama na tanawa sige pag soft drinks pa Oh, bagsak tapod ka. Nganong wa ka man yung tao na parehang bitoy nga gasigilag ka honor. Murag, di pud maayo itandi ko ni mukang bitoy tayo oy. Muras to na pud ka. Ngano man ko no? Bright guto yung tatay. Usa ka ifugaw nang apply pagkasundalo. Mo apply ko pagkasundalo, sir? Na, di man ka pwede dong. Kay bangagpa ka. Busngi pagid ka. Ah, unsa man ning gubat? Lips to lips? Bisita Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisita Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisita Tambayan Radio FM. The women can deliver all the music.
Music who keeps banging on your chest, trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat, haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedin sa mga DJ adik sa tagapakinig. Araw-araw tinagalaw na sa speaker ko nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalinaw. At oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakinggan. May dalirabi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online.